Gani bay. Saman. Saman. Tama ba bagan? Ay, kasayo bay. Dili na. Uy bay. Oy, bay. Okay ra. Uy bay. Bay. Makaya na bay, makaya na. Bulagan ka? Naggan yun bay. Bay, dulu ka. Bay, pangutanan mo. Kabalo pa na kayo mo uyab. Uyab mo. Nawalan na ng sigla ang iyong mga mata. Ngayon pa lang. Bay, nako ingon nimo bay. Ako tambag nimo. Pumasok kita. O so di may problema na bay. Kanang imo uyab. Ay kung naan imo uyab. Kay dili man mo uyab. Mga park. May gani kay naa ka. Gani part kay amoy tambagan ni mami ko. Bulagan mo nag-uyab. Lagag uyab. Asa? Pisteng Nawonga. Kauyab na. Sa mingon?